palibot. Lights, camera, action! Hello! Okay, may gabi ka nung tanan! Bino lagi! May gabi! Hi! Hello! Masibang pakpak, ala ka nung tanan! Okay, no? Una sa lang, gusto ko pasalamat sa itong kaitasaan. Ngayon ang kitagan, ganitong ka panahon. Okay, pero ha, gusto ko pasalamat sa itong mga sponsors kang gabi una. Kaya kung sila, ni sinyong tubaan karon. Ato silang pakpakan! Okay. Tungkol dito sa pagpaila ko na si Jan Lara, usa ko sa mga artista o leading man sa estasyon DYHP Cebu. Una ko matong pagka-isod ni sa katong drama nga nagkakaroon sa kahinan, kanang drama nga Pamilyang Kalandragas. Ako si Jake Lina. O kanang drama nga sinuwat o kubos direksyon ni Francis Ilia Gaspares, kanang drama nga Dili Ko Papo, apan tutuki lang. Ako ang nagtaas sa papel ni Chris, akong bayon. O kanang drama nga Limbo, akong Roya, duha ka buok, ang musana, mao si Poldo, katong kontrabida, ano lang musa, katong komedyante, na mao si Loloy, katong musa katigua. Okay na ba? Okay na ba? Okay. Asam niya akong asawa, madilim. Minaw ka ni kamuha? Lat! Hoy, lalat! Hoy, Lat! Sogo na talat, oy! Hoy, lalat! Asam ang kubayana? Uwas, lalat, ya? Basi ni sangka din awa din, ha? Hoy, hingin na mo din, ha? Narabay bata yung taon. Mabuhog yung taon nun. Pag-amping mo yan mo. Eh, wala pa mo amping, eh. Okay. Kaya wala pa na akong asawa, pues, manawag ko sa kabit. Kung pahibaw na ako sa mga bata ay namugsaba, doon ako yung kabit, ha? Kaya pamunala niya akong guspurtos din, eh, ha? Bro, imo itlog, bro, kasi mo itlog. Awa, di ay? Hello? Agaoy. Kung siya nga, Si Miluy ako karoy. hoy, tanong laki man, eh. Nag-anong mananap din sa kalungkaloy. Taghan di ay? Hello, sir. Oh! Mangutana lang ko ba? Kung sa may pangutanan mo? Ikaw to musuyo mo septic tank. Buang ka diha, ano man? Ya, magtama po na. Hoy! Ambot lang ni mo! Ano na kaingon pa ka? Sige, bye. Hello! Buang, insong to. Hello, darling. Ayun! Lodi, ay! Darling? Darling. Asa ka ba? Hoy! Darling, usap lagi mo tingong, darling. Darling, Darling! gimingaw na ko nimo. Ibigaw na ka na. Hoy! Darling, Ano mo iko, darling? Darling! ako narabaning gihugasan. Di na mahupatay, darling. Darling, Darling! ako na ninggishipan. Nasaan mo? Darling, pabuta ko, darling, ha? Pabutong O, taga. asa di ka, darling? Nadiri sa Loyo Stage. Nagpunta ka niya, nalibang ka? Nagtanaw kong turagsoy. Ano yung sige tanaw? Kuya kay Manibang. Ano man? Nang luspan. Hoy! Pero di ka bula niya. Darling! Darling. Pabuta ko, darling, ha? Yes, darling. Sige, darling. Bye, darling. Bye, darling. Bye! Bye, Ote. What? Si Uti. Anang Ruby. Hoy, Turagsoy! Turagsoy! Pagdali, pagdali, Aregon! Baguan! Pagdali! Hey, Sige. nindot na. Nga naman, Ilang sounds, wifi. si Wi-Fi. Wifi andam. Sa pa may mutaon. Tama sa ninyo, eh. Sir! Oh! Si O. Di magagigan. Ganun na rin sa panawag mo. Guwapo to, bugo lang. Muna buko mo. Klaro nito sluyo. Ano magtawa na ko? Magkamutuon na yun? Mangangan, mauwa mo ko din is kalong-kalong. Ano mo? Sa kadinihin mo na akong ex. Huwag na kayo uyab din ito Turagsoy sa una. Ma-ex na rin mo din mo uyang. Ako ka na, magtanong ko na kay X3D ay. Ah, Nga naman. kanang sikat ka na kung uyang. Pero sikat pa na siya. Bisa ka sa pista to ah. Ano lagi sikat na siya? Mananaptan. Imo mo yan, pananaptan. Grabe ni mo ah. Magbote ka
gugma ay maminuhan. Oh, dito di ay. So sikat kina siya no? Ako ba magkabaw ko ba? Para magkabaw sila magkabaw ko. 15 pangalan sa mananabtan. Yaya dako. O yan mo yaya ko! Ay na niyo kakawe kay gilngit ka na nga mananaptan. Manong ingit mo na taraksoy? Isang asa ni Toledo naabot kay nagbalampan. Lagaan ako na. May kay mga G. Yung saan ba mga jeep yan? Dali ra mahuman. Ano dali raman? Iya mangiram. Bago ka na ng mga jeep. Murag. Uy, upgraded pa yun. Ganina murag pero upgrade na po. Oh, ang karaan mo hanap na ang karang manaptan. Pamisa sa kalang ni Oteng anak. Oh, yay. Anak ka, isa yan. Isa niya yan. Shout out sa kalang. What? Alam na. Buko na rin mo natin mo. Shout out. Butang mo ni usor. Ano ni gusto ni? Kuyawan mo ng Pero tanan ko. napamukilay ko yan. Ito ka mo ng uyang taraksoy. Inana, makuno na, ikos kong siya Lorena. Usa ka sa mo na. Na ay reserva. Dapat daghan ni babae. Doha. Kunya, nakatawa, nang wartang ta. Artista ka di WHP, makatawar ka din, he? Wani, script pa yun. Wani, show, dahil dayon. Ito na kayo na rin. May may kinsa may pangalan na niya. Kini may ilado. Kanay lado na siya. Maritis man ako. Kami mo magkabako 15 pangalan. Ruby Otek. Taraksoy. Medyo mo nga nagkauyang mong Ruby Taraksoy. Nagpapa ng Ruby, kabati ni Mugnaw. Yati sa kita, di ka na niya. Tawa ka.
Kung ako'y presidente, Oh. ang bugas, 20. Ang kilo? Di, 1/4. Ay, 1 kilo. Tubo ng gasolina, buwan. Mahal lang ito bukas, Roy. Grabe. Isagot, ganun imong kong tawag? Ako sakto din, may nagkaibawa ka na ako. Buon di ka Toragsoy. Ha? Buon di ka. Gusto na ko bantayan ni mong ma'am kaya malakaw ko. Isa bantayan? Ang imong ma'am, akong asawa. Ya, baka ano na, wanay buot kay bantayan. Ano yung ito? Kadako na si mga asawa, bantayan mo yun na! Kaya ako Toragsoy, inigalakaw na ko. Hindi ko gusto nga doon ay laing-laking makasaka ining among panimay. Nani, samot na ning trabahan na yapag. Ano yung man? Balay na niya, stage man ay. Nindot kitang balay. Ano man? Ang ato sa gym, hapko. Ato nga, di ato, kakatunga dito, kita. Total balay. Ano man Toragsoy? Isa rin, mansion. Hoy, amo ning mansyon. Sundi ka na ka. Nindot kimig mansion. Ano naman saan? Ang ato, nila mapus ko nga. One is script. Sabi niya, maundang ko. Ano mo utang ka na soldado mo ka? Nagsabot ng kapitan. Kung sabi sa punta ninyo? Si kapitan ingon ako, Toragsoy. Oh. Ni siyom yung kadinhi, ayaw na lang pag-uli nga to sa Cebu, patamnon ko glubi. Ano ka gabi? Uy, pag bagyo dong, nawali sa lubi diri ka katok. Oh, kasi mo sa inom na nung katunga. Nagigahinan na nag-budget sa barangay. Pili sildo. Si Vita Mil, kada punuan. Ako ako punya isugod ka. Balibaran ko sa Uy, ano man? Huwag sa klaro. Ano man klaro si Kap? Kunya na ko ng sweldo, sunod bagyo. Yap, yap. May ganyan magkonsiyon, may nagkasinabot. Ay, sabi sa punta nila. Si Kujalowin na may namo. Oh, unsa man? Si Idol, magbuhat pa may poultry din he. Ano magbuhat ka poultry? Mo may sugo sa mayon kay kung doon ako rin trahedya sa basa bagyo, Oh. linog, baha, Oh. ang manok sa poultry, ipanghatag sa pobre. Ano yung mga saktong konsihalis? Oh, yun. Unya? Kaming duha ni Ruby may hayron. Gusto mo yung trabaho ninyo? Si Ruby may mungaan, ako may pugaran. Unya, kasi buhaton. Akong itlog yung lumluman. Unya, kung may kulong lang si Ruby. Ada, mas kapitan. Puto na yung mga nung magkapitan. Huwag ka. Lumak pa ng budget. Sabi na, Kamu ka ba na? Magiging kapitan Bayan ito sa barang. Pilipino. Dumagat ang gusto niyo. Palayan ka. Ilan na yan, Tres? Ah, tambayan Pilipino. Salamat ka. Kinusta ka mo, announce na ba? Di ka kausin mo ko si 20? Bayan Pilipino TV. Tachong! TV. Ah, joke na. Ikaw ba? Muli ka Ito dato? na Cebu. Cebu. Sundi natin na Toragsoy. Ah? Ako yung pinagkadato. Kontak ko nila. Gusto lito. May Ay siya. Sige, Kiro nito, hanak. Ano hero mo? Sa ligang artistas do HP. Kamu ah. Ikaw yung pinagkadato? Ako yung pinagkadato. Eh, ikaw mo to! Bakit mo to? Nay, dato, mangwarta. Ano, ni siyong ka mo? Nawala. Ang bayan. Dato ka ka. Ako naman eh. Kamar. Hey, para mo tunig na kalong-kalong. Unsa may property ni Mostolino? Na, basin mo kuyang man ka magipaw ka. Unsa may property? Tagsao na ko ha. Anong barangay hall diri sa Kalong-Kalong? Oh, Kabaw ka gusto iya na. sila sa kapitan. Takta ka sa kapitan. Oh. Ha, buiboy na lang ako. Ah, ay di pa yun ka? Yapag ka, kapitan. Buhatan mo, boy-boy. Tama na ka pa. Tinuda ka, bugal-bugal lang yan. Ako Toragsoy. Ha? Kanang mga kanang nakita mo kapantanan sa dito? Dito sa lungsod. Oh, port. Oh, kabaw ka gusto iya na. Kisa man. Ako'y nag-iya na Toragsoy. Ikaw, alam? Oo. Ano, tuwa? Oh, naka. Kanang Jollibee sa lungsod. Jollibee yung bakto. Tupad na. Oh. Kabaw ka gusto iya na. Isa na. Amo, gibro Toragsoy. Dato ko. Imuha na? Siyempre. Tuwa? Kenapa? Karena mga dagkong kulinarya. Pareha na mga St. Peter, St. Francis, Cosmopolitan, bagas lagi yan. Kisa na. Amo, kinuturagsoy, dato ko. Imuha ka na? Siyempre. St. Peter? St. Peter. St. Francis? St. Francis. St. Cosmo? Cosmopolitan natin yan si Cosmo. Pagpuniraryan ka na. Ako lagi yan na. Yan ka na puniraryan, nanay display lungon. Inuman ka. Yan ka na lungon, ay minatay mo higda na. Ay, natural. Di ba pagkisi mo higda na? Pinsa man, O, Toragsoy. ikaw na. Ikaw mas umumbahan. Reactor ka niya, bugiro na kayo. Kamu na lang sa dato. Hoy, tao na tanong, parihan na ta, mamatay. O, anong biyay? Kamong dato, lupi kus pobre. Magkakaingon mo ka. Kami mga pobre, di mi mahadlok na dato. Kanya kayo mga dato. Hadlok na pobre. Haping na po dato. Sa likuang. Kwarta. Ano yung dato may kwarta, bubo ka. Kwarta rin ka Toragsoy. Ako kwarta, kabaha. Yan, tisan, nakikwarta. Kabaha, ako kwarta. Huwag ako 2,000. 2,000, manghuwang ko. Dahil? Oh, ang dato, di kita huwag tangang Wala kwarta. na ito yung partner ka
Itong usaba. Si Isyo. Sino yung mali mo? Asa nang Hindi dero? ako kamay ng dakon. Bitaw. Buda, buda. Papasador pagkabahiris na kasyo. Kaya gamay. Oo, na sila. Si Saisi. Tusmin. Oo. Ano ba ang Ito, kay sa tulong. Bill sa Biko? Kwarta kong pangayo. Mag-uwan! Saan ka mga card? Oo. Mga hindi, Sa si Isyo. Uy! Kini siya. Kapobre din mo! Lupi kay kang rupi! Usay ko pwede ay. Nasi card! Usay car niya. Palawan. Uy, suki car ka na. Buot lagi iya mag-ibig na suki. Komedyante sa ghetto. Komedyante sa ghetto yung partner. Wala na po na niya kung siyang kasuko ha. Balik ka! Ilan pa man mo? 2,000! Balik! Usa ka libo ra. Bogo ni ka? 2,000 gumans, kalibo rin yata. Usa ka libo, manay suno, manay suno. Ah, sige, utangan ka sa kalibo. Bugo ka, ikinan mo ng utangan. Na! Kisa na rin ng buko, ano ron? Pila ka pong giwaman? 2,000. Pila yung gihata? Usa ka libo. O di utangan ka sa kalibo. Bugo, ano yun? Di dugin mo kasabot, oy. Ako na rin mo Kasabot ni ka ha. Ah. Piliin mo gyud man turaksoy. 2,000. Pila ang kwarta. Sa kalibo. Di usa ka libo ra. Oh, pangan ka sa kalibo. Di mo daw sa libo. O, di ano. Nang imo din kuwang sa kalibo. O, tapla. Wapo na buko lang. Oy, di mo na po bugalan na. Imo na kwarta. Daw, imo kwarta buwangan ka. Nang imo narin ka rin. Oh, pasama to. Oy, suntian ni ka. Ah, Bulakaw ko turaksoy. asa ka, sir? Siyempre, wadto ka sa kapit. Ha? Tula kay kapit! Ay, kung si Titi buwangan ka, amo ko nimo. Ay, pag-inala, sir! Oy! Babayo ka na buwangan. Lura ni mong babayo to. Yan ang kapit pa kasi nagkikasal mo ni Mang Lalat. Ang tinood na turaksoy. Di lang po, hindi sir ka mangita ka ng babae. Ang tinuod na laki, usaray babae. Ang tinood nga laki, kung sa'yo babae. So, bayo, hindi ka buwangan ka. Anong day? Daghan na kang babae buwangan, kay mag-uyab nimo. Katunay na issue ka sa usa ka radio station. Nandun na kay uyab na minor buwangan ka. Nagpili magkabit, naman, ang asawa ni interview buwangan ka. Ano Siya mo? bito. Siya bito. Siya, drama ka rin. Nood mo ng buwan. Ano? Siya bito. Huwag mo. Kung napo pagka-brigada, buwan ka ka. O, brother, ito mag-PHP, labanan ka. Sa atos minor? Ano itong minor? Siya na atos mo ah. Hindi nga itong kabit. Ha? Ano itong kabit? Bawa lang ito. Drama lang, drama. Di maninood. Masakitan mo kung maninood ka, God. Ano masakit na nakatursay? Hindi sabi ni masakitan. Nga makatulog si Rupi. Ano may kumakadawag si Rupi? Masuko si Ote. Ang drama, West Script pa eh. Hindi katawa doon. Ang dagas, ito squinta na lang. Nadyo mag-away ni Kulis Balay, di ba? Wala! Ato na ka! Hindi katawa doon. Ato ka tursay! Okay, Nadyo ko ni mo. ako'y bantay din eh. Oh, pasama to ha. Tingil ako na ko. Ah. Bantayin mo nga kung di ko gusto nga doon lahing lagi makasaka din sa akong parimay. Indot kitag palay. Balay to. Nagtukit tiles. Nanapag kita yung free wifi. Atong gym wifi. Bye-bye! Wifi ato. Talaga? Ato na ko masaya! Ah, Sama ko to! ha. Sige! Bye sir. Bye! Asan ka lagi? Dagat ng loyo. Kami kanan tuyo! Kanan tuyo sa pita! Mo sa sir, wala ka o ka? Sakit na mo turaksoy! Yan, naisakinan mo, agi ka agi dagat. Ang dagat ni Dre! Hala ka, bugo mo rin na to, katultul. Hindi ko nakadili! So may mo service ka na, solid waste ka dump truck. Uy, kumpuan naman na, walang dagat. Ang sakit na ni Dre! Yabang ng operator, utos ang bugo. Ano ba ito? Ang isulti ko sa kinan, ang iservato, kalbo. Ano ako? Awa ni Bye. Bye, sir. Bye! Good luck sa imong gabi. Oh! Lamat! Ha? Hindi. Wala ka kibaw, sir. Ang tinood, bisag ko kay klarong sildo, isip kwartya. Akong gagwanta kay naibo ko si mga asawa nga si Ma'am Lalat. Pahibaw na mo si Ma'am Lalat, nga ikaw, sir, nakay kapit. Harong mag-away mo, inigbuwag, puli ni Dragsoy. Silos-silos, rumpi! Asa man akong darling, oy. Nanimaho na kong time
karon? Oh, naman. Nimbunga na ra ba? Oh, mana? Nimbunga na. Kung siya bunga, saging mangga. Buntis ko! Magdos ka! Magdos ko! Di ko mo magdos ka, oy! Ano man? Gabi, magkitagaanan, liburo tayo! Tinunala na kahiti karon. Ang ano na dyan? Oh, Ikaw ba gula na, bro? Di mo magdos ka. magdos ko. Di ko mo tuwa, darling. Ano man? Di pa na magdos, pusoon mo na. Tiki pa man na. Ha? Tiki pa. Oh, nabuang yung trabaho mong anak, tiki. Tiki pa kadakon. Nagkakon di, ay. Darling, Darling, biyahe tayo mga asawa, oy. ano biyahe mo ito na akong asawa? Baog man to. Di na pwede, darling. Ano man? Kung biyahe na ako akong asawa niya, magtabal ta, mas makasao. Nakasaan na bitaw ka. Oo, di no? Sige, darling. Ako mo na yung gusto. Karoon-karoon tayo, muli ko sa mua. Biyaan ako akong asawa. Huwag ko na ko tanang gamit ako o magtabal ta. Ano, darling, malimpoy ko, anak, darling. Darling, Darling, andito na po. ato na ka? Bye. Abuton ta ka, ha? Sige, darling. Bye. Sige, darling. Ay, Paisa, darling. Yes, darling. Bilhan mo ako ng lempo. Uy, ikaw ba yan, Lena? Nasaan si Marites? Marites ba ito yung ano ng tanggol? Where's ito? Paisa! Darling mo, pagkapatol. Bugo, yung berito. Sayo. Butol sa... Darling, Darling. ato na ka? Anto na ko, darling. Sa medyo tayo. Abuton ta ka, ha? Sige, darling. Sige, darling. Bye, darling. Bye, darling. Darling! Yes, darling. I miss you. I miss you too. Darling! Ha? I love you. I love you too. Darling! Ah! Tujak na! Bigaw na itong inampang ay. Ay. Pues, mituo mo siya nga buntis ko. Aw, pangapit pa mo kay iladilaro na mong kabit. Ako tong sundon. Kay og dito niya biyaan niyang asawa, aw putol liog ato. Asa man ni si Tintin? Uy, inughilot pa ba niya mong anak? Check! Check! Say, check up, say! Ahap ng iros ko ng kalong, itangag pang red horse. Punik-punik! Papalit-palit eh. Ari sa gadrag, say! Pagdali, pagdali, pagdali! Nganong gahilang ng bata ha? Ang mao di ay, di mo siya ganang posisyon na, barog man niya ha? Ay mao di nihila pa mo eh. Ano man? Ay, ang daw mo, matarong drawing. Mo ni resulta. Kada gabi magsakita na, biyaan sa arkaw na, way munika. Bata, di ba? Bata! Di ba kini bataan? Ano man? Di ka mapian. Siya di mapiang... Na, malubag ang liko. Wow! Tarungan ito na kung alam turang say! Silent! So, kung tingin English, Bright eh na! marinir pa pa ni? Parinit! Shut up! Brito sa brito. Kita hindi nitong sipet ka, didakan mo nga ka. Right, ni ma'am? Bright! Ilan na ni kabuan? Usa pa kabuwan. Na, 1 month pa, bright na! Bright na lagi na! Come on, tabi! Ikaw, soy! Dibe? What's your name? Ay, sa dong, bata nitong diniiting. So, tayo may tukas, bata ni kitukaran mo itik. Linugo, kini naman ha. Dapat wak niliog, itik si Tino. Shut up! Hilong na. Oh, nagpalitas ka ako dito. Dali akak, hindi mo hilong. Oh, ako lang sumsuma. No, dapat man ito yung lang kuhan, konsihal, sumanda. Ay, dali ba na? Tara, palit na, as konsihal. Taga ko ang Oh! Ikaw kung itaga ko. Ma'am, Saman? kalma lang. Nga naman? Oh, kalma. Ako sinipigdaw ang bata. Taruhan ang butang ha? Oh! Ano mo lagi ko? Mag-iwawan na. Ma'am, Saman? na ako'y ibalita ni mga limayo. Kung sa matkabalita? Pabot sa. Pagdali. Ang kadali magka. Pagdali. Ma'am, kinahanglan nga mangiso ka kung unsi ako isulti nimo. Unsang din ang balita? Ang imong banas sa 15, tuwa sa lampyahan. Napunsa mas tintin dito? Kuyong iyang kapit.
Ari ni Ruby, ato sunod ay. Ano ba mag-install lips? Oh, lips. Di na mabuhat ito, Rotsoy. Ay, kung butik storya. Ma'am, tinuod na kita kong gisulti. Di ko butuhan mo. Aw, ikisulti ako ito. Kapag sulti, sino di ka mo to? Di dyan kong butuhan mo. Ma'am, kibabong no di ka mo to. Nga naman. Oh! Di ka mo to! Kay di ka kadawat, kay ibisan ka sa mumbana. Pero hunaamon, ma'am, di sa ko ka to, kay dako kay kong kuman ito. Yan, pabrigadan sa tani. Waran na po na. Huwag ka, di dapat ka. Di man sa kombinardidan. Sukol ka niya eh. Nanong di magamto? Di dyan kong butuhan mo. Nga, nisulti na ko nga na ako'y gugman mo. Ikaw, may gugma ka na ako. Ano day? Ayaw ko'y gugma na ako eh. Buto ng naon. Bata-bata ra ka. Sinilukan ra ka na mo. Singa na ko. Bata-bata ra ka. Umay na bata-bata, kay taas pa ni mo. Ako sa bata-bata, ikay putot, ako'y bata-bata. Tawa ka, di ka kagwanta. Wali screen pa yung mga ka. Ayaw pag-ibog-ibog na ako. So, di ko konsiderasyon mo, di ko angay mahigugman mo. Malamang, sinuguan ra ka na mo. Nga, Di ka dapat maibog na ako. kasakit sa di mo manapit mo, oy. Okay, pobre raman ka. Oh, pobre ko! Gato ka, pobre ko! Langit ka, yuta ko! Naglaso na ko pagkatuyong imperno! Malapit lang ko nimo! Yay, langit-langit! Ikaw ka rin, sangit kang buwaga! Rubi sa una, hilantan tulong adlaw! Wa pa na uslubing utik, tabla! Ay kumpiyansa! Musuway ka? Yayan ako, kaupat ng uros! Manaptan pa nila! Kaya! Di ko ka! Di, jukunin mo. Confirm sa di mo mamoy! Ano, unfair man? Uy! Sakitan lang ko! Ang sakitan lang ka. Kibaw makamang sa natungkukman ako ni mo! Kanabundan di ko ganahan mamahaw! Hindi ka nang di mo kaganahan mamahaw. Huwag may sudan! Ano ka krus ka noon, matulan ng buwanga ka! Dapat ka! Di ko ka! Di, juko. Okay! Request mo rin sa mga konsyal. Kita na sa akong video si Youtube. Magusto Sayaw, ka. manayaw ka! Manayaw ka? Para makalimtan mong banang ng binuang. Palingaw ko, anak. Asay ka maligaw ma'am, basig ma-inlove ka anak ko. Ani nga pagi. Bantay, ha? Eh, atong sayaw, ka ng katong gitanaw nila ni Kap Asa man? sa YouTube eh. YouTube? Ma'am, ayaw ko siya sikahin mo. Ano na di kasikahan? Undangan mo siya sika. Manayaw na ta, musika ka. Sa English pa, stop! Samot. Nakag-stop mo na turot. Soy, kung basama sa English, ang umay mo nga man ang may stop. Hala, guwapo unta, bugo na. Spelling nga day, S-T-O-P. Stop. Sa stop, stop lagi na. Hala, ang stop, stop. Hala, kamoy kain mo na. Ako, may mga. Oh, Ang stop, stop. Oh. Ya, ang go, ga. Ang Milo, mila. Ang nido, nida. Kung may manawag, ang hilo, hila. Bugo ka. Sa to ba, ang angas, barangay, kalang-kalang. kalong-kalong. O, ako, may mga. Ya, ang sugar rin, tulada.
YouTube eh! YouTube lagi na silent A. O so may magpasabot na silent. Di ba sahod? Yang anong isuwag mo na? Kagaman mo sa'yo ang mga bata na siklon. Cellphone. Hala ka bugok, anang na internet ka ng computer. Computer. Manayaw na tayo bugok ng lihat. Ganaki mo to siya. Bapaha ng libing-libyo. Wapa ko rin, muro-muro kang sikuan. Diyan ka umali. Diyan ka sa Roro Kagid. Dorong Madrid. Naami ka di sa kong lampon. Sayo ba? Kano na sa TikTok? Tik-tak. TikTok. Samo, may mga. Si Titon. Ting ting tang tang. Ako anong tangtangang ting-ting. Dali na, ako yung una. Ako yung una. Ikay ana. Ako yung una. Ikay ana. Una. Ako, may mga. Dali na. Eh, nay mo sayo magkang mikrofon. Wapang ka, bubo lang. Putot pag yun. Luwag mo mga putot. Kaming mga itong, pwede pa man may puti. Pwede kami mga pista itong ilong, pwede pa mo taas. Pero kamo mga putot o height, dadala na ikamatay. Okay, music! Ay, isa, isugod dong, dinsugod burbon. Iyakin sugod. Pero tiri kamay deh. Atas pa. Mura magpatron. Music! Oh! Oh, please, ha? Chorus! Patya dong, patya. Kisa tong di mauban, ato na ning takuban. Inong sayo ba, murag namat yan, huwag ginamat pa. Pamakpak sa mooy. Ang naman ko kasi isugo man. Ako'y mo sayo, intro lang, manyagit ni tanan. Sige ko no. Sayawi ko no. Di ba lang sa mong grupo? Sabi nga si grupo. Kaming kapitan, kauban sayo sa una. Sure. Among grupo, gigag naga. Sinaga. Naga among grupo. Yasingan. Kapa. Si Papa. Di ba na kapa-kapa? Upa-upo, lukapa. Dali. Sayawi na yun. Manyagit na sila. Sige. Dong, music dong ha. Yeah! Kay sabi. Manyagit sa mga luluhan. Masa ka sayawan mo kagbuang. Hala, warm up pa man to. Wala ba rin? Ang mga professional dancer, warm up na, hindi makalitang lawas. Sige. Sayawi. Stepping eh. Sayawan yun. Oh. Diyan, dungagin budget ha. Ano ni Sabo? Sayaw na ko? Istepingan? Stepping eh. Kataw ka, stepping lang! Gi. Ha? Gi. Tukari sa doon, ipuy-puy. Sa wala kong laylaya ko. Dali, hindi pa dali pagugay. Anong gimon? Gigubaan na. Bilis rin mo. Handa. Ano bitaw? All set title. Ting ting tang tang. Wala, ting-ting tantang na. Nawa ang usa ko siya. Asa mo di ay? Nawa ang usa. Luwa. Nawa lagi. Asa daw? Nag-uutaw. Amo ni nawagtang, Nga naman. gilukdong kapitan. Joke lang. Ikaw, ako lang sa yun minikap. Ako rin komedyante nga professional ako, explain. Ay mo kalain ang tawon mo na kong agtang. Kaya ang tawon smart na. Oo, syempre.
Samot. Oh, Cebu Pacific ba na? Aeroplano ba na? Singan? Si aeroplano ng Cebu Pacific. Kung sila nga sa barko, bugo nung ta, Rusi ko. Yan yung barko, Rusi. Nagupro mo sa sky. Angan sa barko kay Super Ferry. Super ferry. Sikat ka na sa TV, kato ang nagda si Sharon Turita. Ay, ate, sige ka na. Kuhan ko sa TV sa unang, Super Ferry! Sakay na! Largala City! Lunod, alas 12. Okay. Erot kamay. Anak ko. Yan. Guwapaha pantala. Bugdong tubana. Kita mang sise. Ay takubi kay mapasok ko panos. Yan. Silos-silos rube. Ay katawa ko tikpule. Wah, script ay baka ka. Dunggo! Tunggu. Super Pire! Hop, hop, hop! Buko gini ay! Ano naman? Nay, pantalan mo doon sa barko? Ay, padidi maibo kadali sa angkla. Iko kanin, buak na mong parula. Huwag ko rin mo sulti eh. Ang sayangan, Huwag ko rin mo sulti eh. nadi barko pantalan magtabi. Paabot na ka dito? Ari lang ko. Si pagtulong mo sa barko, Rube, Ano naman? Marites. Paabot na ka diya? Yan. Larga. Larga. Yan. Excited. Igo ka rin, utiil tulo eh. Dunggo! Tunggu. Super Pire! Hop, hop! Ay sabi. Uwan. Hunong sa. Ano naman sa? Masa na? Barko na yung guwi-guwi bangka. Bugo ka, habagat tayo, bawal kayo. Mabuot mo rin siya, habagat ha? Bagat tayo ko sa kuning sulti eh, anak. Nanasaan ko sa imong ingon? Huwag ko rin mo sulti eh. Ang musultig, habagat ang pag-asa. Ang habagat man dapat ikay mo sulti. Ang pag-asa musulti, Ikaw lagi. pag-asa lagi. Ikaw lagi. Kaya ako may musulti at tibaong ako, ako'y pag-asa. Yan. Ikaw ka rin, alsa kang buanga ka. Ha. Yaya dako sa ulap. Ha. Ano man? Huwag ka bangon sa kabuhan ay. Ano di ko na nasta, may kanturan. Ano di katawa, ng mga tata. Dunggo! Super Pire! Hop, hop! Padayon. Padayon nga naman di pwede. Nga naman di pwede. Hunas, pasangan! Abot ka palapan! Bukas barko? Saan dyan kay lang eh. Singan? Huwag dyan kay lang eh. Waman masod. Si huwag masod. Oh, sod pa rin ka. Wow, yummy! Labi, panis kang rookie. Asam ko ni? Ato ay mong amo, niya dala ang bata. Ha? Ato ay mong amo, yung papaulinan niya dala ang bata. Amo mo tayo bata? Dala dito. Saan na ko? Ang pingi. May pambata kay pingan. Ako, hindi mo ang pingi. Huwag ka ba eh. Nga naman ay nga pingan di ka. Naday kita. Ano din, nangangkon di ko. Wa. Ikaw na mo sabot, ma'am. Ang atong relasyon din eh. Murta kanta ni Bambo. Nga naman. Pero mo, sinong sawa, sinong galit, walay kita, pero sakit. Sakit na lang ko, babay. Nga naman. Kap, kapit na may mahumag siyo. Wala kay Berto yun. Pagdali dito ang pingi ang patarungan kugos. Ha? Tarungan kugos. Okay, fine. Sa mo? Noon dyan ay kapit si Tintin. Saan na lang meron? Sila na. Na. Lubaw na dito na ako si Tintin lagi. Nara di ka di Tintin? Ano problema no? Di mo kagikan. Nangita na nga itong bata ni mo. Bata. Kag-isa mo ng bata. Ato ah. Sure ka ako, anak? Ano, nakatalaga ka anak ako? Di ba ikaw mismo kay bawa ka? Sali ka makatok anak ako? Di ba ikaw mismo kay bawa ka nga? Lugi ko naging pangayon mo. Durado ka ron. Huwag niyo pa rin mga ato. Sultihan din lang. Mauna yung rason. Pero di ko gusto muli
tubig din eh. Tungkol pinapulaan ako sa pagpalimahe. Napulaan ako niyo. Kung napula na magani ka naman, pagwala na lang kung di mo papasli. Wala na kapait mo. Masukong ka ko. Magudluot din ka. Mao yung kapait yung mga babae. Di ka tuo mo. Kamu mga babae. Kamu'y pirming sakto. Di mo kimamuminaw na mo. Kung okay na ba, mi? Kumusta na, mi? Nabuhatan ninyo? So tinutong gingon ni Turansoy na laki kabi. Parang di ko na ako nabi. Ganyan mo. Kung sa may pagkuwang ng kutin, nanong ato ka bang kaniya? Mga tanong kasi magkuwang niyo? Ay, sundian ikaw si magkuwang niyo. Dalalis mo kung si Kuwang. Nga day, Tigay microphone mo sa dong. Kuwang ang microphone. Ma'am, ano po gawin, sir? nga naman. You are couple. Kung saan problema, Torsi? Why you are quarry? You are couple na kawan. Unsa? Masama ko na to. Ano ka dali? O sa inyong dilalisan? Nag-isgot siya pagkuwang. Laki pagkuwang. Isa man. Saman. Tupag ka. Ay katawa. Unsa man. Namunta na siya pagkuwang. May sundian ako siya pagkuwang, Torsoy. Pamilya mo, suti ano na ka? Kaya natin isuot na ka. Huwag pa ko niyan sulti, Turansoy. Wala ka mo suti ay. Kaya natin isuot lagi ka. Kalagit na kuwang. Kasi pagkuwang lagi. Nakalimot mo? Na may batang gisa ko? Natay bata, natay bibiron, pero ang kuwang watay ko tawon. Guys, problema na mo, Torsoy. Di na problema. Ha? Di na problema na mo. Nayabang yung drama ha. Kamoy kinikanan, ako'y mo problema. Siya na kinikanan, huwag ko labot na. Pero sir, di ko sige labot. Ano yung kwartya ka man ko? Guys, may buhay ka na mo. Kung sa'yo kayo nagpaagi dito. Pangitag pamagi, Turansoy. Nayabang yun ni Ron. Nanarbaho ito para magkakwarta. Ako'y mangitag pagi. Ah, come on! O, sa narbaho na kanisok ka ng buhay-buhay. Para kakwarta sa kaso, buhata ang magsuko ni mo. Ako'y mangitag pagi. Makita paagi dito. Dahil Robin, amoy swak. Dahil Hoy! Suswap! Nakaka swap. Nahuto ng bata na. sinado lang isa na, wanay aple. Problema na. Di mo makita paagi dito. Yayad ako na may tabliya. Dahil sa ako. Hoy! Hoy, ang tapiya. Magkalibanga ang bata na. Singan? Magkalibanga ang bata sa tapiya. Di nung kumuto. Ano mo na ito? Di na kalibang at tabliya. Ano lagi? Ah, si Ote ka rin. Hipsog, gapo rin yung tuto yan. Gratis pa niyo. Ako'y mangitag pagi. Makita paagi dito. Okay, bye. Kamoy, ginikanan, second parents mo, inyong sinagot, pero ako'y problema. Okay, ako'y mangitag pagi. Kana, naram na yan. Pero sabo ta, ha? Basta may sabon na to. Kung maghimo na mo yung Google ng bata, ako yung kiyon. Open mo ka. Ako mangitag pagi. Open yan niyo niya eh. Di ba ko si pagi? Kasi paagi. Ari ko pagi. Ikaw. Pagdali dito. Dito, dito, ari lagi. Yan naman. Ginungagan na dito. Di ba dito? Kasi nga ito nagtunga. Si Kusel Carlin. Ay, kaya. Tama ito siya na. Oh, sumsuman na ito. Pagdali dito. Tin. Isip ka ako. Tawad mo. Ano po yun, Tin? May umayaw kay Kapal. Ano, di ko. Ayun na rin Kapal. Hindi ka sabot. Pinakayaw kay Kapal. Don't touch my body odor. Ikaw ano? Ako rin nagkapait yun. Kung sundihan na galit ikaw si Pagkawan ni Mupis. Ano, may bukas naman ang Turansoy. Ay pang binugo. Ingong mo gatas. Dili rin horse. Onsay gisulti kanina. Pangitag paagi. Oh, mao na ni pagi. Paagi. Yung ano, red horse pa na. Para dako kagi. Soko ka! Nasuko ko Transoy. Ikaw ba? Suko ko. Dila ko papel, tulo na ta. Ito yung may ako. Sige tuyo mo. Ang kapi. Idungan sa kong jagat niya. Ililay mo ako sa kapungan. Tin. Ano, di ko yun. Hoy! Pagbuhat ako! Ay, kapuyang mitag para tao eh. Tin, mali
Uy, sasadya lang ko pa rin yan mo. Piso. Unsa ko? Piso. Kita di ka buha ka. Wala. Oo, niya ka naman mga bisot. Wala sikaw. Buka rin kita ka rin, ya, bagay. Kita, singinan ka. Kita ka, di ka. Hoy! Lagaw na dito. Oh, sige, bisot na ako, bisot. Kasi ikaw, baong. Tutot na piso. Dapat ang buwang bawas ng buwang. Lahat na ka ba na, basta mabawas, ihagpo niya yung stage mo nga, baong. Piso. Ay, antay, antay. Baong, baong. Piso, piso. Ayaw na naging bawas. Ulan ka, ulan mo bawas, kaya mo nga. Baong. Ikaw na rito, patuloy na rito. Imong hay, kurang imong ubos. Piso. At asa, Naoma, baong. Ayaw na lagi. Lagaw na ko, hasul, hasul. Asher. Baong, baong. Piso, piso. Baong, baong. Piso, piso. Baong, baong. Piso, piso. Si Darling. Si Tintin. Si Tintin? Huwag ka kayo bang asawa ko ni Tintin? Ay, asawa kang Tintin? Sabi ko magyaya ka. Yaya? Mo ding ilisan kang Tintin. Kay pwede naman dahil mong landaya. Sige, landay ko. Bahala lang landay, basta dili lang na akong uglagay. Ay! Ako na ang uglagay. Oh, ay mautay nga ingon si Tintin nga iya kang biyaan kay di ka kay baw mutuwan. Mutuwan, dirdi ay? Gining na lang tako nimo. Hoy, di na kaangay sultihan pa. Kay buhato nimo tanan para sa imong bana. Isuga dyan mga kabit. Isog si mong naong. Pasalamat ganin mo sa mga kabit. Di kami nihatag sa pagkuwang. Pero dahil, for your information, kabit ka, asawa ko. Kung saligid pala, reserva ra ka. Ah, kabit ra ko. Reserva ra ko. Oh. Unya sa no. Kung ginasag ka sa kumbanang gwapa ka, ikaw na. Ako gyud. O kung ginasag ka sa kumbanang nga sexy ka, ikaw na. Ako gyud. Unya pangutana, di pa kaslan ba ka? Oh, wa ko pakasli, ikaw may gipakaslan. Pero ako sa pangutana, Ako gipaslan. giguma ba ka? Ako giguma, kinana magugat. Kung mo kamit no, mura sa mong cellphone sa China. Cellphone? Nindot tanaw. Pero low quality. Kung sa gito mong giingon, low quality. Kabit ra ko. Oh, reserva ra ko. At least, kami ni Tintin, maglami-lami mi. Ikaw malanday, bao, huwag lami! Huwag lami! Kinsa na! Mura mong bata-bata. Kuya, huwag bata-bata niya, mura magkapre. Kinsa ni ma'am? Siya ko rin kapit ni Tintin. What? Siya'y kapit ni Tintin. This is it, nakapit. Wow! Murag kwaknit. Ha! Kinsa man eh! Mura mong bata-bata. Kuya, huwag bata-bata niyo eh. Wa ka kailan ako? Huwag ka ilan mo. O, wa kay budget buhanga ka. Ako'y leader, wa ka kailan. Drama din. Nanong lisod ka sa mong mention. Ay, kuya, huwag nag-mention ay. Mura magtikdiran guilty. Ay, nasa mayang dekorasyon. Nga naman. Hantod pa na Disimbre. Asa mo kita na, isa ulog pista, ang decoration, parol. Hoy! Yun sa ka, ma'am. Ano siya, landay ko nung ko? Hoy! For your information, UFO. So, yung ito ay na. Arong spelling. Oh, tawag niya. Di na landay. Unsa man ay na. Lanay! Wow! Mulaban ka na mo turugsoy. I will fight for you. Oh. Okay, I am the spider. Hoy! Tanaw mo, ang pamurma, simpira, purting guwapaha. Unya ako, ha? Imong pamurma, murag manaptan sa kapilya. Ha! Wa na lang kay
Sodi, banhaw ka buwang ka. Ay, Panginana ha? Kabata ng kabuang, manaagin ni mo. Manaw sa kanimo. Ay, Panginana. Nga naman! Di ko gusto na magpatagak ang istorya. Labi na di ka sa mong teritoryo. Kaya naman, Huwag magatibaw. Nabisag wala sa mahigugman ako. Pero akong ginawag na siya. Espesyal sa mong ginabuhi. Kaya kung masakitan siya, masakitan sa ko. kami may giilan yun ni Tingting. Naasa dahil mo relasyong duha. Huwag may relasyon ay. Kung sa manay na, Charger ah. si George. Charger. Kasi, naagin mo yung relasyon. Buhuli ka. Na mag-watch ko. O magrelasyon na katuwa. Ha? Ikaw ha. Nga naman, Ay pag-iso. nga no? Isog ka. Piso ko. Anong mo tama na? Aro. Sukol ka. Sukol ko. Ako di. Oh. Maldita ka. Maldita ko. Ay maldita. Indutan sige na maldita. Ano man? Piti kayo. Piti ka na gutok. Ha? Pagkaro niya? Yatis na. Nga naman? Sorry na naigo na kong linya. Kapit ka lang. Unyag kapit? Pwes, kamong mga kapit, kamo ang mga babae, katul. Katul. Bahalag katul. Basta lamin. Tinoon kami, bigle. Pagpinood bigli, pero maoy gipili. Maoy gipiling, nakugli ka. Nakuglik ke, tungod sa mga lalaki, butakal. Ay sa ato ni Claron, unsay laki? Butakal. Ang kapitan laki man, butakan na. Hinanlig butakan, tablang bayad o buwanga ka. Butakal. Hindi, yang si Ruby, anay. Yung mga bata, baktin. Hiwing ilong, ihit. Kini ko sa iisip. Saba, tanang ka mo sumbong di ka sa umuha ko na, bibi na ako ha. Si Sir, Mas mabuti ka. huwag ko mahatlog na eh. Isok na ito no, kanang yung tiyan nga gibugtik. Awa, tanggal na. Ako iyak-iyak pa ka. Igos ko mo, sige pagkakakla. Sumbong ka, darling! Darling! Uy, darling! Bogo ng tohana. Huwag klase, di ay estudyante. Tarong na. Galing, doon siya ka galing. Isa na, ma'am, Mas tim-tim. sabi na kong pasaheros kalbo. Alas 4 pa first trip pa eh. Tagal ka na. Hoy! Galing, doon siya ka galing. Sino, darling, kagagpon sa darling, kagagpon! Baday! Kasexy ni mo, kagwapa ni mo, imong tinapian. Uy, uy, uy! Galing, may paminaw. Muro ni Koreana. Galing, hinay na pagtabi. Galing, giunsa ka nila. Darling, nakitaan ako sila ganina. Gatsula, silang duha. Di na tinuot eh. Katsula mo. Ay, pagtusin mo kapit di na tinuot eh. Kami nagbuhay na katsula, di mo? Sir! Oh, Inyong binuhatan ay pandrapo. ano man, Lorsoy? Sayang kayo. Hindi mo natin eh. Matawan, kanilit ay. Ano yung pandrapo eh? Ihaguan ba yun na? Patuwan ba nagsingon? Saman, tinoon na buhanga mo? Hoy! Ganang mulapan ba ka niya? Dapat may atraksyon, siyempre. Itong di magdos siya. Sir! Oh! Nadahan ka sa sir? Una-una ka, sir! Naunsa. Ikasal mo duha ni Maglala. Nanumpa mo at upangan sa Atlas Kabinyon nga ikaw ba na haligi ng tahanan. Sino na atraksyon? Siya nga asawa, ilaw ng tahanan. Kunya kaming mga kabet. Emergency light. Ay, see? Gamit kaming mga kabet. Onsang ka be? Gamit kaayo. Pagamita ko be. Ha! In charge na de. Lubat na mo de. Dili mo ni pwede. Ano di man? Sular mo de. Sular! Sida lang biye. Sika! May barube. Ano man? Kayo lang eh. Wala. Wala. Ligaw ka mo. Sir, una-una sir, oy. May mga bata ng tanaw. Dali na maoy mong imahe. Magdos yung atraksyon. Siyempre, labanan ko na siya. Ha? Magdos siya. Mapdos na? Magdos ni atraksyon. O, ay ihon be. Bigay di ka. Ato mo, syudad, poblasyon. Oo. Ato ka kubigay ni. Daw ka buktod lo ipasod. 2,000 bayad. Dahil mo pila dahil. Libre na, bisag lima pa. Pasok na lima. Karubi
mabigay na po? Schedule. Lunes, Martes. Pa-schedule ka. O niya lang wisyo. Isip ako. Hoy! Tawa mo ano? Ano dahil? Sir! Oh, Ano ba ginana? Maluhay ko ni mo! Tawa mo ba ka? ay sa tawa niya! Sir! Oh, Panahon na! ano sa Traksoy? Nga makibaw ang kalong-kalong sa sikreto! 11 sikreto, Traksoy! 11 sikreto, madali! Bogo ka? Nay sikreto isulti. Kaya nga, bitaw no, guwapo ba? Bogo lang. Oh, tawag ikibinyong ka dito. Pumunta na! Sikreto ka rin. Oh! Malapit na, bogo. Musulti ko, pero dili, pwede! Nanang di man pwede. Bogo sa ka. Di kini pwede, mamugos mo. Parisong kini mundo ha. Oh, bounce ka! Mga ugops. Hoy! Ang tinuod nga inahan sa bata, Kinsa man Trakso? Kontrol mo ko. bogo sa ka. Dali inahan nga laki. Mabuang niya mong itlog. Wala. Ang leading man, bugo. Kapit, bugo. Ang lady, bugo. Pamuli lang mo ka, wala may bayan. Susyusan mo nun, hindi mo kamao. Sir! Oh! Sugpa kayo na rin! Sugmaga na Traksoy. Sugmaga darling. Uluha darling. Sugmaga. Sukol darling ha. Nagpalupig. Sugmaga. Tanawa. Kana Traksoy. Kana. Sige. Darling sukol. Kana Traksoy. Kana. Oh, sukol darling. Sugmaga darling. Sukol ba? Sukol darling. Ha? Oh, buwang ka ni Armas. Sumpo ka, buwang ka. Sokol, buak, bagol-bagol. Sokol ka, buak, balbakuha. Dili, dili, dili. Apil-apil ka, sodi mo. Ha? Oh. Manglayas ka mo! Natural Traksoy mo layas na. Okay. Oh, kana. First time in history. Lahi na sa umang drama nga na-script. Oh, sama na. Itigaan na ko siya. Paghuwat. Pagkuhan. Sana-sana Traksoy. Asa ka, Obi? Sa nascriptan mo niya. Hala. Ano naman ni Red Horse? Paghuwat, apil leader. Kusa mo na. Ha? Para asam na. Parilahas ka rin. Nabulo ka sa ka. Ay, hata ka nila. Sir! Oh! On the spot eh! Bundas pa. Imo ka pangandam. Nalipay ka, na namabdos na po ng imong gamit. Ay, Traksoy, nalipay ko, Traksoy. Basta malipay tagay. Traksoy mo upog na si Titi Traksoy na lalo. Ilog na! Baong, baong, baong! Sandali! Nakapitan yung pinulabanan. Inom, gibayran ka. Basta bayran tagay. Isip Kristiyano Katoliko. Hinig panganak sa imong kapit, inyong pabunyagan. Siyempre, Traksoy. Kaya nalipay mo. Kay nalipay ko, di ba dali? Tatagay. Na, maupog lang siya si Titi Traksoy. Ilog na! Baong, baong! Sige, ano? Matay ng hubo. Inom, gibayran ka. Tagay, undang patay. After 1 year, mag-birthday mo sa inyong liwat. Tino na, Traksoy. Kaya nalipay mo. Kay nalipay, di ba dali? Ay, wala ka na sa Ako na sa... Ayaw na nalang ginapatagayot. Ilaw na ginabaw! Ano ko mas kitagay? Gibayran ka. Tapos sabayan mo inom. Oh, ay na pero okay budget. Hoy, inom ko ka. Inom ko ka. Inom. Bugas! Ay, kung reklamo, ano sa script? Okay na. Atras. So, kita pa pa. Kapit! Bawal pang kuana. Nalipay ka, mabdos ka. Siyempre. Nalipay? Nalipay. Ay, mo sa nila. Inom, bagat wapa, gibayran ka. Bawal pang kuana eh. Nga naman, Buntis man ko. di pa ka na, panganak mo, barkada na mo. Inom. Hadlok di bayran. Ikaw, asawa!
Di ka mamuyap. 1, 2, 3, 4. Yabag ka, ningus ka, skutsel, ganir ko. Yung isa ko to, basta gibayaran. Mo inom. Oh, gibayaran mo ka, kulit eh. Pero ganir pa ko yung skutsel. Apil lagi. Apil ka ay kada inom kinintos. Singon, Ka. nagpilang baso, Kinintos. lumay do kahon ka. Pangay kay tuyo ani. Soy! Nangotan na sa kapitan ba? Usaman. Naluoy ba ka sa asawa tong tiyang kibiyan? Naluoy ka. Ya, naluoy ka kung wala ka o karong sumta ko. Naluoy ka. Sili ka maluoy! Di. Kap, arihan nag-budget na mo ka ba? Wala labot. Naluoy lang ko. Maluoy ka! Layo ka din eh. Ay, wala ka kamay rin kamay. Gamay lang, maluoy ka. Ay, salamat. Kamay, kamay. Ay, ipunon mo, huwag kay kaluoy, buwanga ka. Buwang. Kamay rin, kamay! Kapitan ka sumo, kapitan! Sige, kasugo ka? Oh, Sige, siya. kaluoy. Mahurot ka ko, puno ka na. Hoy! Pagdali ay. Punta. Isuot sa ilaw. Buwang. Pagdali. Limna na yun. Uy, ba mga mura ng lilapan? Buwang kayo. Kita-kilit, ha? Pagdali ito nagsay. Madadali ba mo, way ahis? Buwang! Punta. Punta na yun. Laki! Pagdali oy. Hoy! Put it down. Please stand up. Kasi nakalimot mo. Doon sa truck, sir. Ma'am! Oh. Success ang ako gihimo. Success. Gipainom ka mong duha. Sa di man mo nakupat yun. Sir, kung nasabot mo. Nakalimot mo? Aside the DJ ko sa imong Arizona. I came from ABS-CBN. ABCB. Oh, Coco Martin. Cook Martin. Batang Quiapo. Batang Quiapo. Ako si Tanggol. Buwa ko'y tanggol na, tanggol. Akong asawa, Papa, Lubi po. Buwang. Nasabot, buka! Sali siya? Muka. Na si Ruby, bakukan. Bakukan mo, ha? Wala ko tikoy. Patay mo doon! Apat na minuto. Ma'am! Oh. Pusilon ko ni! Pusila. Ha! Pagdali. Patay! Dong, gibunot naman dong. Itay, may dong. Kaya ako din naman. Kaas lang pala. Ining-ana dong unya ra, ining-tiod, buto, gitiktok. Patupan ko pa, murugo masayot. Patay mo doon! Apat na minuto. Ha! Ha! Ika kang may muha rin. Ikidrama rin ako. Buangol, hindi ko rito. Ito ba ang kapatan, ha? Patay mo doon! Pusilon mo! Pusilon? Pusila. O, pagkuhan, iba preso, buha ka ka. Patay mo doon! Apat na minuto. Ah! Buko, usay buto, duhay patay. Pero lagi si Mauna to, Soy! Ladies first! Asya na bat yun? Natural. Oh, yoyo patay man, oh, yoyo. Ikaw na, ma'am. Ragsoy. Ma'am, Ayaw ko pati ha. ano man, Buntis ko. kung nagbuntis ka, Duha may mamatay. okay rin na, double deck. Di ka pat yun? Paminaw. Tungod sa imong pagabigaon, nabungkag na gabi yun. O di ka pat yun? Ang come on! Ayaw, okay na. May pat yun mo katawa? Hoy! The gun will boots. Pusay puts. Buto ba? Buto. And after the gun will boots, you were hit. Pusay heads oy. Higda. Ay, magbuot ako may killer. Higda diha. Patay ka! Higda. Ay, minatay magpungko. Higda. Ay, higda pala kabugay. Ibay na talang ko siya. Uy, gibayaran ka na sa kapitan mo. Oo, uy. Gawin mo kami. Hindi na ito drama. Paano man? Na, minatay gatag series. Yan, pag higda. Higda na na dito. Ikaw, uy, Hoy! Ah, Drama na ni. oh, sige, drama na nito. Sir. Oh, Oh. oh. Gupya ka buwara ka. Sa panahon na wa ko'y gisakan
Soy. Sir. Humana. Sir, sir. Humanan talingaw. Tara, ma'am. Basta man mo. Wala mo ka. Uy, mga bugo, di naman masabot na ako. Humana ba? Humanang binuang. Ako na po. Seryoso ni ko. Isa, kari dong. Sap, wala rin tinood ka, kay mayawaan niya, di ba? Patay ka, kami puro budget. Kita, bisa kuha tayo script, kay ma'am ni Usos, patan on ron. Ay lang rin tinood ka? Yan ang kami, dahil pala buang ka. Ano dyan pala ito sila? Ay, kaya patay yung patay yun ka. Kaya lang kami ito, si Daswintar na eh. Hindi ka na yung tinuod. Michel, kwarto rin, Michel, mayawaan na yung kabata, oh. Okay na, budget ka. Di ba, na yan, di pala, ba yan? Ano dyan pala, tanawa, di pala, tanawa. Mangwarta. Oh, wala dyan pala, dahil si ko. Bakit yung itry tino? Nakarap ang gini pala. Ano pa mag-iuli? Bugo kaya ham na. Wala, pating ka, masawa mga awan. Ha? Patay na ka. Oh, bugo, saan ka? Subuko. Sa'yo na ha, ladies first. Pati na. Hoy, binaw. Di ba, kaya ba ako maka? Oh, Ay, sa! usa. Ang minatay ni Hangyo. Ano yung gano'n niya? Dali ako yung kahiko na kahiko. Dahil minatay mangihi. Ito yan, dali ako yung kahiko na kahiko. Okay. Di ba, kaya ba gibuhat ako tanan? Gibuhat ako tanan para mabuhi ka. Para mabuhi ta, para mamalingay ka. Pero sa gibuhat, huwag yan. Dahil ka malaka. Ibisag sa tanan, nabuhat ako na mo. Bisag ipasakitan ka. Ibawa dyan ka, maluhin ko niya. Dahil ka. Ah! Hindi! Kabaos ko! Sige po, Kung sa'yo mo kisulti, naluhin ko niya. oh, naluoy ka. Natokag, human na buhangan ka. Oh, puno sa dimuha. Ano? Anong puno, Pedro Asoy? Oh, baos ko. Nagtokag, mahurot na. Okay, ay Ibra, patay ka. Balik na doon. Patya ko! Balik. Paubos. Bali mo ka. Patya ko! Samot! Ipaubos ko dyan! Balik! Ah! Asoy! Sige po. Nagayin na. Sige po. Huwag mo buto. Dugong na naman mo eh. Mahal ng kalag-kalag. Gusto maghanap. Dali ako na. Tingnan mo na eh. Ino! Ha! Baos ang buhala ka. Ako patik punuan. Nakahubog na dyan lang dito Roxtoy. Kita ka na, di kibaw mo siya. Dali! Bubuhat ko, puno kayo. Ha! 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 Ah! Ang hisog na. Patyo na tika. Hindi na ko maluoy mo kapag kainom ko. Ono dos tres. Alam, kalain ko rin barangkaya. Kaya mga Asoy. Rilas kalong-kalong. Ito lagi. Ang minatay, gabiga. Ito. Nay, imposible kiitan. Saan siya dahil? Oh! Ayaw pa, bigama. Patyo na tika. Patay sa ko? Oh. Oh! Ayo, dali. Patay niya mo ka. Okay. Ono. Tres. Dos pa. Adong na dito. Dos. Tres. Apa. Oh! Banhaw, pre. Mga bata po sila, patay sa ito, ha?